Mga kalab, aduna na sa kita ipambit karon kining pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga ato ipambit diri sa pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Ato kini basahon. Natulog si Samuel dit santuaryo sa dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan sa wala pa sa pagkadlawon samtang nagsiga pa ang suga matag mitawag ang Ginoo kang Samuel sa mag-ingon, Samuel, Samuel, o mitubag siya, di ara ako, o miadto siya kang Eli o miingon, di tawag mo man ako sir, apan si Eli miingon wala ako mutawag balik pagtulog. Busa miadto siya sa iyang lawak o mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab kang Samuel, Samuel, o si Samuel miingon o miadto kang Eli o miingon, unsa may ikaalagad ko kanimo sir? Apan miingon si Eli, wala ako magtawag kanimo anak, katulog pag-usab. Niining tungura si Samuel wala pa makaila sa Ginoo o wala pa padayag kaniya ang pulong sa Ginoo o ang Ginoo mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya o miadto kang Eli miingon, nganong gitawag mo man ako sir? O niya nakasabot si Eli nga ang Ginoo mo'y nagtawag sa bata. Busa giingnan niya si Samuel balik og higda o kung tawgon kapag usab tubaga siya sultihi rugoon. Busa mibalik paghigda si Samuel unya mitungha o mibalog ang Ginoo nga nagtawag sama sa ubang higayon, Samuel, Samuel, o si Samuel miningon, sulti Ginoo kay mamati ako. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Mga kalad, mao kini ato ang ibasa karon sa unang basahon diri sa basahon ni Samuel. Unya mupadayon kita dito sa ikaduhang pagbasa ato kining basahon. Mao kini ang ikaduhang pagbasa ato sa kining ipambit o manghinaut ko mga kalad nga kining ato ang ipambit sa ikaduhang pagbasa ato sa kining pamalandungan. Ato kining pamalandungan kay ining paghiya. Aduna usab kitay pagtulunan nga makuha nini. O padayon kita. Ang uban moingon, ang pagkaon alang man sa tiyan o ang tiyan alang man sa pagkaon. Uson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tao dili alang sa kalaw ayan kundili alang sa Ginoo ug ang Ginoo alang sa lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo ug siya mabanhaw usab kanato. Pinaagi siyang kaon. Nasayod kamo nga ang inyong lawas bahin sa lawas ni Kristo. Mahimo ba di ay nga kuhaon ko ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo o himuon nga bahin sa lawas sa usa ka babaeng dauta? Dili kini mahimo, apan siya nga nahiusa sa Ginoo nahiusa siya diha sa espiritu. Busa isilikway ang pakikilawas ang ubang sala himuon sa tao walay kalibutan sa iyang lawas, apan ang tao nga makikilawas makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo o nga nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong iya sa lawas
kundili iya kamo sa Dios. Kay mahal ang pagpagamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Ang pulong og manginaot ako nga kini makuha nato pagtulungan. Mupadayon kita sa ibang. Ang ebanghelyo karon nga itong ipambit diri sa basahon ni Juan o sa makausap pa ato kini sa pamalandungan kining ebanghelyo nato karon nga atong ipambit. Ato kini basahon. Sa pagkasunod adlaw dito usab si Juan uban sa tinun-an o sa pagkita niya kang Hesus nga milapay. Mingon siya, ana ang nating karnero sa Dios. Ang duha ka tinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini o minunot sila kang Hesus. Miagi si Hesus o sa pagkabalita niya nga nagsunod sila kaniya. Ipangutana niya sila, unsa bay inyong ipangitaming tubag. Rabi nga sa ato pa, magtutub, ayon ka man magpuyo. Ngari kamo og tan-awan ninyo, mitubag siya. Busa mikuyog sila kaniya og nakita nila ang iyang gipuy-an og nagpabilin sila uban kaniya. Niadtong adlaw mga alas 4 sa kadlasan niadto sa duha nga nakadungog kang Juan ug mikuyog kang Hesus mao si Andres ug si Simon. Pedro ayon ni Andres ang iyang ison nga si Simon o giingan nakaplaga namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Unya idala ni Simon ngadto kang Juan ngadto kang Hesus siya mitutok kaniya og miingon, ikaw si apan sukad karon nganlan kanag lipas nga sa ato pa Pedro. Ang ebanghelyo sa Ginoo daygon ikaw o Kristo. Mga kalad, mao kini ang pulong sa Dios nga ato karon ipambit. Ug manghinaut ako nga kining pulong sa Dios nga ato ang ipambit karon makahatag kini pagtulon ani kanatong tanan. Ug kining pulong sa Dios nga atong gibasa wala kita ilang tinguhan ini nga ato kining ipaambit diha sa Kristohanong katilingban nga ang makakita nining bityo nga unta makakuha usab o adiya o pagtulunan nining pulong sa Dios nga atong ipaambit. So manghinaut ako nga kining pulong sa Dios ato kining katamdan sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Asa dili pa di ay kita mo padayon o tapuso na to kining pagbasa nining pulong sa Dios. Sa makadungog makita nini palihog ko sa pag-subscribe o sa pag-share nining maong video. So daghang salamat o dag-adlaw kanatong tanan. Praise the Lord, dalay ko ng Dios.